sa kinahintabo, Santi. Please, pasabta ko. Nahinumdum ka niya itong adlaw sa imong pagpaganak. Ngapirahanan ka. Wa ko'y kwarta. Pero asa man kong kwarta nga ibaya sa imong operasyon. Bawa nga, gituon ko sa imong ilahan. Isa nangitan ako? May buntag, ma'am. Oy! Ang ambisyosong tsuper! Iuli ko na ni mo si Carmi. Kaya naman, natagbaw ka na? Tuwaran siya sa ospital, ma'am. Mga anak na. Pero kinahalan operahan. Oh, unya. Ngano niya man ka? Ma'am, wa man ko'y kwarta. Asa mo kong mangawat para sa iyang operasyon. Maong miduol ko ni mo. Wala ay makataba ni Carmi. Ikaw lang. Ah! Di makulisod istoryahon ba? Ako ang gasto sa iyang operasyon. Pero, iuli din mo na ako si Carmi. O dili ka na gin magpakita kaniya, bisan kanusa pa. Di sura sa imong kondisyon, ma'am eh. Kung importante kanimo ang kaluwasan sa imong anak, o si Carmi, dawato nimo akong kondisyon. Bisan nagdugo akong kasing-kasing. Gidawat ko ang gitanyag sa imong inahan. Aron ka lang maluwas sa imong kahintang. Pero nga nung ipaligya mo man sa pila ka peso sa nga tong gugma, Santi. Ipabugtihan mo 100,000 pesos ang imong pagbiya na ako. Dili ka na tinuod, Carmi. Dili. Ano yan, Cheke? Dawata kini. Dako kini nga kantidad. Makatabang kini sa pagbuhi sa imong mga anak. Kakaluha ra ba na? Buhian ko sila sa akong kagalingang pagpaningkamot. Di na kinahalan anang check. Ayaw pagila sila, Santi Delfino. Dako kini nga kantidad. 100,000 pesos. Dawata kini. Pero, ayaw na gyud pagpakita kang Carmi og dadang imong mga anak. Dawata! Dadang imong mga anak. Dawata! Makabuhi ko sa anak. Pinaagi sa akong pagpaningkamot. Di ko ibiligya. Ang gugma ko kong Carmi. Di ko kinahalan ni. Nakaw na! Layas na! Ug ayaw na din pakita kang Carmen ug dadang imong mga anak! Mahimo mo sud ang Carmi sa katapusang higayon. Sa kadiyat lang. O sige, dali ha? 5 ka minutos lang. Carmi, mahati ka. Ako nang gihimo tungod sa kadako sa akong pagmahal mo. Napupos na ang oras. Layas na. Hawa na dire. Dad-an na ang imong mga anak kay tuan na dito sa nursery ako nagipaandam. Ug ayaw na gyud pakita bisan kanusa. Sige na. Layas na. Dili tinuod nga gipabuktian kong salapi ang atong gugma. Wa ko mudawat sa kandidat. Wa ka lang kay bawo nga gigising ko ang Cheke. Santi. Usaon ko pagpasaylo nga akong kaugalingon. Sasa nga nabuhat ko sa atong mga anak. Mga anak? Kami imong mga anak? Nasayot ka mong Carmi. Nagtabo mi si Dunayo sa mga pag-antos.
Tungod kay wa mi inahaling nga nasigakay na mo na ini kalibutan na. Sa kaligahan mong atraso nga nahimo ko sa akong kinabuhi. Huwag di pang igo. Gidaog-daog ko nimo. Hasta ang akong anak. Gipasinati mo sa imong kabangis. Huwag pong pasaylo nga makalukat sa imong kadautan. Ug ako? Ha? O sige, buhat na ako. Gipasangin lang ko nimong nanulis. O gusto mo patay mo. Gihimo pag ang ebidensya. Na ang kwarta na gisuhol mo na ako. Ang pagguba sa kaminyoon sa akong kaliwa. Napriso ko tungkol sa imong kasalbahis. Gibasulan ko ang nahimo ko. Wasab ko magtuo nga ako ka mo mga anak. Giuhaw ni si Uliyo sa pagmahal. Sabi na sa pagmahal sa usa ka inahan. Pero karon nga nailhan ko na ang akong inahan. Kimahayan ko ang langit. Kung ganun ikaw pa ang nahimo ng mong inahan. Huwag makatupong sa imong kadautan. Maluoy mo. Bisag dili ko ninyo ilong inahan. Pasayloa lang intawon ko ninyo. Mami, kung mga anak mo sila, dako na yung baliw ang among kaminyoon ni Leah. Kaya malagsuon na ibis inahan. Pasaylo ako. Nagkaroon ko lang kinaikabutyag ni mo, Ramil. Iyo, dili mo ako inahan. Anak ka ni daddy mo sa una niyang asawa. Pero kung giila mo akong imong inahan, tabangi ko mapasaylo ko ni Leah. Maoday. Maoday nga kay kaluoy hangtod ako. Kaya dilit naman day kainahan. Maoday bisang ka Cristel. Wa kay kaluoy niya. Kaya dilit mo man day siya ako. Nabate ko ang tanan ninyong gipanagsultihan. O walay katarungan nga magpabilin pa ko ining paya. Ramil, labi na gid mo, Leah. Masaylo ako ninyo. Masaylo ako sa mga saka nga akong nahimo. Ayaw magkabalakaw. Hindi na ako magsamok ninyo. Surrender na ko. Nagatugkan na ko, Ramil. Nga ang imong gumanga to kang Leah. Dili matarog bisag hapakon pa sa makusog nga ulo sa kinabuhi. Usa ko sa may tingal ninyo sa mga kasakit. Basta pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo. Sa dili malugay, mulargan ako sa Amerika. Wala'y magsamok ninyo. Pasbot ko, pasaylo ako. Tita, uli niya. Tita, thanks for everything. Bye. Bye. Nilayas na si Pauline. Ikaw, kanusta ka pa magmulayas din eh? Dili maganda mo makapasaylo na ako. Leah! Leo, manuhod ko sa inyong atubangan. Pasaylo ang intahan ko, mga anak. Mahimong buha ko sa inyo napalapag. Hindi lang ko mapasaylo. Leah, Ima, natuman ng inyong panganti.
Kayadto si Carmen langit. Kamu si Leo yuta. Kamu mukha ka ang langit sa yuta. Mukha naman si Carmen sa yuta sama sa ud. Di na ba ang gapon mo makapasaylo sa inyong inahan? Tanang mo na. Leo! Ito na tapan. Leo! Pasaylo ako! Pasaylo ako, mga anak! Pasaylo ako! Ikaw ang nakaingon. Ikaw ang nakaingon. Leia! Leia! Dili mo mabaso lang atong anak, Carmen. Tungod sa galing pagtingal mo nila. Tungod sa iba kong pagparantos sa atong mga anak sa imong kabanis. Dili mo sila mabasol. Kapag makulay sila sa paghatag ng pasayro. Ang saya akong buhaton aron ila ko mapasaylo, Sante. Ang sama. Ikaw, nagapasaylo ka na ba na ako, Sante? Nagapasaylo ka na ba? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing